Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Gikan sa DXUM, paingon sa kalibutan. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan, live, kakisi-kisi. Mudugo, pag yun, mga saba, pag yun. Bago ko mag-istorya, kuan mahigala kanang munang issue karon sa Facebook o sa YouTube, sa baba ng issue karon, ang tuog baw. Makatawa po saya ni mga discussion sa Facebook mahigala ba kay tinuod desperado na yung mga tao mahigala nga kontrahon ang kuan ba ang COVID kay wala mga solusyon mahigala. Desperado na yun. So before ko magsugod ang tuog may gala, nagbago ko og clinic. Nagbago ko clinic time. So, Monday to Thursday, ako ang mag-clinic sa buntag. Magsugod ko alas 9, pero kung abot mo alas 9, di na mo makita, di na ko kakita sa imo ba? Sa inyo. Kay maabot naman ko alas 2, alas 3 ana. So, i-cut off na namang may gala kay magsugod man gyud ko alas 9 pero alas 7 tuan na mo dito nagsugod na mo sa triads may gala kay daghan man kay pasikot-sikot di pa sa una nga walk in lang mo sa sulod so di na pare sa una ba sumuagi mong triads and then ibilin ninyo ang inyong number cellphone dito sa papel nga ihatag nila para tawagon lang mo sa inyong cellphone mao gina muna ang kanato SOP sa clinic karon may gala pagka-tawag sa inyo, ay haraw mo kasulod sa building sa clinic na gala. Dili mo pasudlon before that. So, sayo mo, ibutang inyong cellphone number para basahon at tawagon mo kung inyo ng panahon. Kung naamoy sakyanan, dito mo puyo sa inyong sakyanan kasi siguradong may COVID dito ba? Dito mo magkulat, katawagon mo. Hangtod pagka alas 12 may gala maniud tulog ko 15 minutos wa na koy lunch break may gala di pa sa una ba nga matuog pa ko udto wala na ron idritso na ko humanon ako mo tanan hangtod makakuan ko mag-abot ko mga alas 2 alas 3 bago ko mo uli dili tagid mo biyaan nga natangkong mo dito sa gagawas nga nakapalista na mo humanon gyud ako siya so Monday to Thursday ingana ko may gala pagka Friday, ang akong anak mo take over, mag-clinic, pareha gyapon sa ako nga surgeon, na espesyalista. So, medyo ang utok namong duha pareho. Tiguwa man ko. Tigulang lang ko. So, orag pare-pareho lang. So, maski Biyernes, pwede na mo matog-clinic. Karon, kay kabalo biya mo nga, maadto biya ko sa Samal, kay ako may doktor sa District Hospital sa Samal. So, di ginako na siya makuha ng responsibilidad na ako. Karon, nag-opera man ko may gala kung wala mo kay balo. So, nag-opera jud ko. Usually, magsugod ko opera alas 8 sa buntag. Human ko ana mga alas 11. Kung tanaw na ko nga dali na ko mahuman, manawag na ko sa akong sekretary nga dawaton mo. So, makaadto na mo sa clinic. Kunya, wa mo kay balong mag-clinic ba yung dili. So, hulat-hulaton ninyo. Nga, antod alas 9. Kung maingon ang dili pagyud mo tawagon, pasabot ana na wala ko man pa mag-opera. Dili man ko pwede sa duha ka lugar akong lawas kay isa ra man gyud. So, ingana may gala manawag gyud mo sa clinic 284 6455 284-6455. Tawagon niyo akong sekretary kung naaba ko sa clinic pagkaugma. Dili pwede mag-appointment kay dili first come first serve ang among paghatag. Pwede ninyo ibili ang inyong pangalan pero dili gyapon ingana kay hulaton man mo ko kinsay na una pag-abot sa clinic. So 284-6455 tawag mo kung moadto ko clinic magsulti man ko na sa akong sekretary nga mag-opera ko dili. So 284-6455. Kung kay balo mo nga mo mag-clinic yung ko anang adlaw, madto mo. Ayaw mo adto sa clinic ka dili mo sure nga naa ako. Ayaw mo kuan ba kanang timing dili na siya pwede kay matangkong gyud mo sa dito sa triads. Di na mo
sayang-sayang mo sa oras, dili ko gusto sa akong mga pasyente nga magsakripisyo, unya dili na ako makita. So, tawag mo sa akong secretary 2846455 kung naaba ko sa klinika ng adlaw, o inyo na iset sa inyong sarili nga moadtog yung sayo alas 7 sa buntag. Ayaw mo adtog alas 10, alas 11 kay naagi posibilidad nga di na mo ma-appeal sa kuan, ma-cut off na. So mobalik na mo sa adlaw. So kinahanglan gid mo nga sayo gid mo may gara dili na para sa una ba nga bisag unsa orasa mo moabot sa clinic. Okay? So nagsabot na ta na ayaw mo pag pataka og adtog clinic nga dili mo sure nga mag-clinic ko. Karon ang posibilidad nga mabara mo sa triage. Kana go mga nagoy examine sa iyo sa gawa sa clinic, sa hospital, triage may tawag o triage, Kana siya, kung mo mention gani mo ubo sipon, lisod-lisoron gyud mo ana ba? Lisod-lisoron mo ana. So, kung ang inyong problema ubo sipon, ayaw mag-ingon nga dugay na ni kayo ana, diha na. Ipadala mo sa SPMC ba kay kaning SOP may gala dili ni maayo maski ako dili gyud ko muuyon kay daghang kayong rason nga muubo ka, musipon ka, labaw na gyud mingon ka bisog ka ginawa. Ayaw na siya i-mention kung moadto mo sa akong clinic kay dili gyud mo kasulod ba. Ipadala gyud mo sa SPMC, ipatest sa mo sa COVID kung positive mo negative bago mo makasulod sa clinic di dako na kayong hassle may gala. So ayaw mention na ako rin bahala. Pag abot niyo kung unsa inyong complaint, sakit akong lawas, amay pa, kay pasudlo na rin mo dito. Kaya dili man ko sila consider na daghang kayong rason nga magkuang ka, mag-ubo ka, magsipon ka, sus in town, 1,000 ng sakit ba? Gikan sa sinusitis, paingon sa rhinitis, paingon sus in town, daghang kayo niya. Sulti lang kag ubo sipon, di nang kadawaton. Muna ni tabo sa itong mga isa na ko kapasente may galagi kan Surigao. Luuya lagi. Paano lang siya? Nag-hotel siya. Oto, gituluan ako. Nag-text mo sa ako. Dok, saan mo ni Dok? Di mo ko dawaton. Former patient di ko di mo. So, gingan ako. Ayaw sulti o kubusipon. Kaya para dili ka makuan sa triage. Ako na bahala na basta. Mas maayo nang makasulod mo sa ako. Kaya ako may mag-desisyon. Di man dito nga nurse lang o unsay nagatanaw sa inyo. Di man mo maiksabi nila. Nga unsay rason nga nung gaubo mo, gasipon mo. So, kinahanglan karuhon sila ninyo nga di mong sulti ana. Okay? So, ang tuob baw. Kung wala pa mo kibalo sa news may gala sa tuob may gala. Ang nahitabo dito sa Cebu ba? Na ay doktor ni istorya, ambot lang asa siya na istorya sa YouTube ba o sa Facebook ba nga ang tuob daw mao'y tambal sa COVID. Santa Cruz Digos may gala. Doktora karon ang gobernador naminaw sa anang doktora nga wala gani siya na clinical trial. Wala gani siya na obserba for how many years. Endorse sa congressman. Gobernador ba to o congressman, whatever. So, unsay nahitabo? Ni tubag ning isa ka general practitioner nga doktor nga dili na tinuod. Sa tinuod may gala. Perti yun. Nagkuan na viral ang ilang video, ang ilang away dito sa Facebook ug sa YouTube. Grabe yun. So, nihangyo ba ni ako amigo nga istorya daw about kwanbi? Istorya daw about sa tuog. Ang tuog may gala pareho ra gyud sa hilot ba. Kamo mo tog hilot. Kalintura, hilot, sakit sa likod, hilot. Nalisa, hilot. Sakit ang tiyan, hilot. Sige ubo-ubo, hilot, di ba? Mo man na yung tinuhuan, sukat-sukat pa sa inyong lulo sa tuhod, lulo sa buwan. Mo man na tinuhuan ninyo nya kay wala bang yun na tinuod nga mo epekto sa sakit nimo ba? Sa tinuod hangtod lang na sa panit ba? Ang tuog may gala, samot. Tiaw mo na magbuka lang kag init, tubig. Ipabukala nimo yang mag-aso-aso. Tabunan nimo imong ulo kasi moto nimo tong aso.
katong iyang steam. Ha? Ingon daw to sa atong doktor dito nag-istorya nga pag maigo daw sa aso ang katong virus, mamatay daw. Unya kay wala man siya nag-isip may gala nga pag makasulod ang COVID sa imong ilong o sa imong alingag-ngag, dili man na siya magkundo dito day. Dili man na siya magpuyo dito. Hadlok pa siya musulod. Dili. Pag abot sa inyong ilong seconds, musulod na siya dito sa ilalom sa panit sa imong alingag o sa imong ilong, o musakay na dito sa inyong kaugatan. Dili na bagyo siya mo stay dito. Kunya, pagsakay niya sa kaugatan niya, musulod yun siya dito. Dili man na siya ingon nga, naapay checkpoint dito nga dili kasulod. Wala, checkpoint, bagay ka na. Sulod na siya dito. Mura siya tag-iya sa atong kaugatan ba. Musakay din siya dito sa red blood cell. Kanang atong, kuan ba? Kanang atong mapula sa atong dugo. Musakay na siya. Iyang i-take over din. Sobra pa sa, kuan ba? Sobra pa kang, isa gani ni, kalimot na ko. Katong nagkuan, nagkuan ni kuan, atong presidente. Nagkuan. Nagkuan lagi, nagkudita. Nagkudita. Sobra pa sa kudita. Nga naman. Pag makasulod sa atong ugat ang COVID, may gala, mutungtong sa red blood cell, iyang i-take over. Imbis nga pasudlon niyang oxygen, carbon dioxide, kay maabot man atong dugo dito sa bagay na to. Pag abot dito, naka-take over naman ang COVID, di na mo attach ang oxygen. Dili pod niya ma-release ang carbon dioxide. Kung saan tabo, useless ang red blood cell, may gala. So, pag sugod pa lang in within 24 hours, kung maigo yung kagyat, dili maayo immune system, maglisod na kaginawa ba? Tingala ka, hangak man. Hangak mga bata pa ka, wa kay gihimo, naglingkod lang ka, wa kay kalintura, wala tanan. Hangak lang ka. Way pingpot sa ilong, way sipon, wala tanan na siya. Ang unang simptoma makita nimo, maghangak lang yun siya. Kaya tungod kay i-take over man gud sa dugo, sa COVID, ang dugo na to. Yan, sa maigo ba dahil na sa tuob ng kuan, naka Mercedes-Benz na ang kuan COVID, sakay man sa red blood cell, wala na sa Mercedes-Benz, may gala. So, useless yun ang tuob. Mao lagi ni siya may gala. Tungod sa kadaghan, mga milyones na ang mga utok sa doktor. Kaya mo na pila na kabuok ang ni-graduate sa medical school. Abi nila, abi sa ubang doktor nga, pwede na maingon na rekomenda nga, mayo ni, mayo na. Dili na, oy. I-trial sana siya ba? Kung ingon ko sa inyo nga makatambal ang kuan, ang ginamos, makatambal ang ginamos sa COVID. Wa may mabut-buot na ko. Pero sa tinuod, di na sa tinuod ba? Di yun na makaayo ba? Kay ang proseso sa paghimo sa tambal sa medicine, taas kayo. Sus, in taon, ang aspirin ba? It took 10 years bago siya gibaligya sa market. Ang penicillin may galan niabot og 20 years bago gi-akseptar sa mga doktor. So, ang naitabo sa Cebu, may gala. So, dito sa Visayas lagi, kabalo ka sa dapit. Desperado ng kayo ang gobyerno may gala makapangita o kanang prevention, treatment sa COVID. Kaya nagasaka man ang ilang kaso. Daghang matay, daghang kay infected. Grabe na kay ilang kaso ba? Nilupig na nila ang Luzon. So, desperado na gyud kay siya nga, mangita na gyud siya nga, asa naman yung atong central government? Asa naman si Digong nagsaad nga maabot ang vaccine, ang treatment? Wala man. Madungog nimo sa news, madungog nimo sa Facebook, na nanay tambal. So, in town, ang tudron, wala. Naay mo claim dito sa Australia, na daw siya vaccine. Naabadi ay, wa man. Na-reclaim na itong uban dito sa Europe, na daw vaccine. Asa man? Di,
Desperado na kay ang congressman may kaning politika dai. Sa may buhaton niya naamay nag-istorya direk doktor pag yun mutuo na lang yun siya. Ang problema may kay nang nasaba man og general practitioner giingnan pag yung doktor nga ordinaryo kay wala man nag-specialize nga ngano pataka la daw istorya ngano daw kon daw nag-istorya ana kon man espesyalista kuno kay surgeon man daw tong unang doktor nag-istorya nga maayo ang tuob ay Santa Cruz de Igos. Mao na akong problema may sa pagka-desperado na to ba. Diya kung saan ay tambal. Ha? Napay nag himo-himo og formula nga gipag-mix lang ang mga tambal nga dili antiviral, dili man mapatay ang kabaw sa sintaw. Ang COVID may magngisi ba? Urag naka-ingon nga wa ka kiyawi. Si COVID in taon ko. Ikaw kana imong tambal. Steroids. Mamatay ba dahil ko sa steroids in town, Santa Cruz de Igos. Walay polos. Mao na siya may galang. Ayaw mo tuo ba? Makadungog gani mo sa Facebook. Kaning gulay, makaayaw na sa kuwan. Prevention sa ayaw mo tuo ba? Kaning manggod, kita, desperado po tatanan nga mahadlok lang yung kay tatanan nga wa manggi tambal ni abot na mag-upat ka bulan ning si kinumbati o COVID wa manggi tambal in taon saon man daghang kay nangamatay sus in taon saon naman desperado gyud tatanan bawaski ako may gala kung kadto mo klinik na ko tabon tanan mata na lay gawas ba pero di gyud gyapon nimo mabantayan dagan magyapong doktor nga nasakit na gala sa kaya lang nahimo naman gud ang protocol sa kanang emergency nga pag-abot sa ICU pasan dahil sa steroids para lang yun kuan ba di lang yun makasukol ang COVID di hinon siya mamatay pero di siya kasukol sa pagdaot sa atong lawas na siya nga daghang kay mabuhi pero sa statistics may gala pildi gihapon ta bisa kung saog maskara, bisa kung saon o kanang face shield, bisa kung saon og PPE na wala oy takdan nagyapon na gala. Ikapoy na gud paminaw sa COVID na gala. Kisa ba naminaw anang COVID anang mga kan gabasa pa ba dai mo wa naman. Napuno na mo ba pero wa may tambal gud. So ingana ako suggestion sa inyo. Be open-minded. Pasabot ana ba nga maminaw sa mo? Ayaw to nya. Inyo na ba dayon i-share sa Facebook? Kung naa sa inyong Facebook, i-share dayon na kanida tambal kana sus in town. Di lang kamo may gala pati akong paryente ba. Tiyo na lima may kabuk. Doktor dito sa balay kami pay tagaan og i-share pa sa amo ang kaning nga information nga kung kay balo gani sila sabot na mi. Mao na siya higat, mao na siya daghang kay nag MD ba, marunong pa sa doktor. Mao ni siya sitwasyon nato karon. So, careful gyud mo kaayo mo dawat sa information, mo share ayaw. Daghan gyud kaayo mga daot sa ato ba kung pataka lang og tuo. Muna gitawag tuo. Bali right. So, kinsa may inyong paminaw? Wala maminaw mo dili sa doktor sa kahanginan kay dili man ko magpatakaw istorya sa inyo sa tambal ba. Kahit kabati ba dai mo naka-mention ko kingana mga tambal para sa kuan pero di man siya available. Daghang kay kung nahibaw-an pero di gyud kumingon sa inyo nga mao ni tambal kay wala biya ko nga wala pa na sa clinical trial. It will take time. Kani vaccine nga giingon nila para sa COVID-19 ay in town wa pa gani na-release sa market. Daghang kay nag-atake ng doktor kay makadaot daw kuno. Appeal daw na siya sa mga conspiracy theory nga makuan daghang kay mga matay di lang ka mabuntis di lang ka maunsa pa ba o wa pa gani ang gawa sa market gi-atake na sa ubang doktor. Mao na siya na mga mana. Unsaon man nato ni nga halos tanan corner sa atong madungog nga news dili reliable. Totoo lang mo sa ako kay ako po naisip man po kuno nga
Kung dili maayo sa inyo, dili po maayo sa ako. Baliktad. Kung dili maayo sa ako, dili maayo sa inyo. Kay ginaisip man guna ko may galaga. Kung mangwarta lang ko, hagbay ro kasi bilyonaryo may galaga. Pero dili sa tanaw na ko di ko katulog na basig pagkamatay na ako may gala mo bangon ko kay daghang kay ko mga ilad nga istorya ba. Ha? Basig mo bangon ko sa akong gika sementeryo mayon ko nga manang dili to tinuod kay di ko dawatos langit pa. Di ko dawatos langit kay daghang kayo atik akong naistorya atong buhi pa ko. O ati aw, una-una ala ninyo may gala. Nya pag-abot na kong San Pedro ba. May nga Dr. Kagape. Diha ka sa daplin kay di ka dawaton sa langit kay daghang kay kagiatik dito sa unas buhi ka pa. Una-una ala may gala nga mosulod na to ko sa gamaan sa langit. Bingon si San Pedro punong sa kadiha kay ni kumpanya kang Satanas. Kunala ninyo ba? Wala di gyud ko pwede ang mga tigyot kay sus in town. Way pulos. Moingon gyud ko sa inyo may galang nga. May pagpobre nga doktor, dili sikat, uyo lang balay, makakaon lang sa katuloy sa kadlaw, okay ra. Bahala na mo kamo mga dato nga gwapo kay mga balay, mga sakyanan, bahala na mo inyo na ng inyo. Ako sa ako lang ha. Paghigda na ko sa akong kamatyanon, kamatyonon. Ay gala. Dili ko maglurat akong matas in town. I-endorse gid na ko tong tuob sa COVID-19. Unaalala ninyo ba? Sus, di yung sus, base pa hinoong di na mo kinahanglan tambal, babuhi pagyapon mo kay na konsensya. Ang dagan sa imong ECG, maingon na blub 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 blub. Blub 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 wa na gikilatan ang imong kasing-kasing may gala kadili na mao. Bingon naman na San Pedro may gala. Munang karma da ingon sa akong misis. Dingon dito San Pedro may gala nga mangatik gani kag kaisa lang. Pangatik lang og kaisa, di ba? Puyo kag mga 50,000 ka kagabi dito sa impyerno. Mao na siya may galang hadlukan ako ba. Basig unya mga labtang na mo sa pagkamatay na ako may galang. Tabangi ang sani ang kalag ni Dr. Kagape kay paingon na sa impyerno. Usaan na nabe. Di kabayan ang kwarta. Si Dr. Kagape ini sa doktor sa kahanginan. Yung buntag ninyo tanan diha mga halos taas na kayo ang daghan-daghan na kayo mga tigpaminaw na ako kay gala. So okay balog yung ko ana kay halos pila na ba yung mga anak sa mga ba? Mga anak sa Muslim mga kong gituli. Una ubay-ubay na gid mo jud. 0948-584-8841 imo ning pasyente aslang makapalit bata og Drixin drops bisan walay reseta. Inalang reseta lang, di gid pwede na siya gidawaton kay pambiyan na siya. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning, Doc. Morning, unsay ato day? Doc, mahutanan lang ko ba kay ang akong amiga na pneumonia. Unya, na sa hospital, dugay na x-ray na siya, okay na yun lang. Pero murag maglisod gyapon siya ginhawa kanang ginahangak ba? Nasa oxygen gihapon. Unya ana ang doktor i-study echo. Okay. Nya okay man iyang heart, Doc. Sunod pero oxygen gihapon siya karon, lisod siya ginhawa. Unsay pila edad na niya day? 33, Doc. Bata Uy, pa. Bata pa kayo. Unsay unang simptom gibati niya? Nagkalintura ba siya? Gikan ba siya sa Amerika? O napasit ka, nag-testing na siya sa COVID? Wala, Doc. Dari naman sa taga Davao. Unya. Ang nasa ubo. Lagi, So, wala siya kahilan. Wala siya kalintura. Wala siya katong mga sipon-sipon, anak. Ipa-testing yun sa COVID day? Sa SPM Pa-testing yun daw. Pa-testing yun siya kay di mo ma-roll out ang posibilidad sa COVID. Pero mas daghan ka imang
rason nga nung maglisod ka ginawa, pero kung giuna unta ng COVID-19 test para sure lang. Okay. Kayo ano mo? Sige, Dok. Salamat, Dok. Okay. 0917-247-1415. 69-year-old babae, matanaw. Dok, lately, 1 week na sakit. Pinaka-upper right side na ribs, tapat ng breast. Minsan sa bandang tagiliran o right upper ribs, parang sinusundot o minsan parang pinipisil. Occasionally lang nagpa-sonogram, February 2020, wala man bukol, bilateral, ano advice dapat gawin o gamot? Salamat. Niadto naman yung kag doktor, wala siguro kag examine ng, kay sigurado gyud ko sa imong edad, costochondritis na siya ba? Kung wala pa ka na ultrasound sa imong atay, o sa imong kidney, magpa-ultrasound sa ka. Ingna ibong doktor diya sa matanaw. Naman si doktor, amigo sa akong Mrs. Maygala, classmate na mo, si Dr. Montero, si Dr. Adlawan nasa Digos. So, ato dito sa mga doktor, request of ultrasound, pero magpa-examine kay sa ila. Ingnon nimo nga, ingon Dr. Kagapi, iduot daw akong ribs, iduot. Pag sakit gani ang ribs, pagduot nga nagpasabot nga wa kay problema sa ilalom sa imong tiyan, kundi na kay rheuma sa imong gusok. So, pen-reliever like kinanglan. So, magpatanaw din sa doktor. 0939-432-3586. Raymond, Davao City. Unsay tambal, nasamad sa tiil o paksit ang panit. Sabundoy yung taon o injection sa tetanus. Kaya mo man na importante. 0922-616-4527. Dok, makakita ko sa imong explanation about sa COVID. Salamat, Dok. Aslang ko about aning punuan sa akong paa, sakit itukod. Dok, please tagay kog advice. Wala man kag butang imong edad diri doy o day, na kay posibilidad na naghimo kag bony spur. Kanang bony spur ora na sa kanang sungay sa imong tikod. Muna siya makasakit sa imong tiil. 0912-532-5466, 49-year-old man. Kaduha nako na injection og anti-rabies. Hello, good morning, cellphone. Hello. Unsay ato doy? Hello. Unsay ato? Usay pangutagan nimo. Wala layo gamay ang radyo kay moy ako marulog diri Hello. Ay mali. Erase. Ayaw inyo iduol ang radyo sa inyong cellphone o kung asa man galing mo nagatawag kay mo rebound rin pati sa among recording dili pod mao maglanog murag tuwa tas kuweba sa kuan 0912 asa dito 49-year-old man kaduha nako na injection og anti-rabies kulang pa duha pwede ba dili na nako ipadayon kay hadlok man ko moadto sa ospital sa Digos. Dili pwede undangon nimo kay naay posibilidad nga naay rabies to ang nagpaak sa imo. 0935-243-7518. Dok, unsay rason sa bata 3-year-old dali ra sipunon og ubuhon. Nabugnawan na siya doy. Ayan na mo sige isip unsa pa ba? Nabugnawan lang siguro na siya kay basig ga-aircon mo o sige glag sa gawas. Ayaw ninyo pasangin dib sa unsa. Naay posibilidad yun nabugnawan na ng bata. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Mawala man lagi. 0930-240-7817. Unsay may hinungdan nga ang tao magka-uric ban. Ang tao og unsa pod timailhan nga taas ang uric. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala pod. Dili pod siya mo kuan. Dili mo correct. Gi-istorya ra nako ning asa gikan ang uric mahigala. Paminaw mo balik ha. Ang uric, gikan sa proseso sa atong lawas. Dili lang gikan sa inyong pagkaon, kundi sa proseso, metabolism sa in English pa, sa paghimo og protein. Balik.
Ang atong lawas naghimo og protein para sa atong katibukan, maghimo og calcium, maghimo og mga bukog, maghimo og kunod, maghimo og organ, mag-ayo sa atong lungs, mag-ayo sa atong atay. So, katong nga proseso mohimo siya uric mga higala bisan pag dili mo mangaon og laman loob, dinuguan, atay, beans, maski pag di mo kaon na nagahimo og uric, ang atong lawas kay mo na siya ang iyang garbage, ang iyang sabay Bisaya ana in tawong nga murag production waste production sa atong lawas. So, maingon mo nga di na mo mga og beans, di na mo makaog laman loob, di na mo makaog atay. Naghimo gyapon mo uric, bisag kun sao ra ninyo maghimo og uric. So, walay kapuslanan nga dili mo mangaon og katong mga gusto ninyong kaunon kay mag-uric man gyapon mo. One of the reason nga mag-rheuma kay tungod sa uric, pero dili na mao. Daghan pa kayong rason nga mag-rheuma ka. So, una-una ninyo nga kung magpugong mo, dili mo mangaon og kanang beans, dili mo mangaon og atay, dili mo mangaon og karne kay tungod sa uric, mali. Zero na dok ka. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Di gyapon sa kasulod. Hello, good morning. Oh. Buntag ko. Buntag, usay ato doy. Kuanda pungutan na lang ko itong giingon nimong tambal sa COVID mga chloroquine. I-aproba na to sa kuan? Wala, gikuan, gibara sa kuan, sa WHO. Gibara. Gibara dahil nila to, anong gibara man to nila nga, mao na mong katoy tambal? Dili, yun. Purag provisionary na to nga tambal doy. Kay mo may gigamit sa ubang countries sa kuan, like Germany. Pero wala, nipadayon gihapon ng COVID doy. Unya karon recently sa India, kay sila may manufacturer ng chloroquine, ilang testingan gyud kung mupatay ba gyud og COVID, wala gihapon doy. Di siya effective. Mo lagi na siya kanang ang medisina nagakambyo gyud, ginasadihan gyud kung say maayo sa tao. Okay? Hello. Ha? Sige. Dok kanang aspirate pwede inuman bisan walay kalintura in taon doy. Ang aspirate is preventive na tabletas para sa atake sa kasing-kasing. Pag-atake sa stroke. So dili lang para sa kalintura. 0932-227-5824 Dok para asa ang tambal nga tocilizumab Altosal disease modifying anti-rheumatic drugs rheumatoid arthritis. Wala ko kabaluan na doy kay gara. Dili di arthritis akong specialty kundi surgeon. Hello, good morning cellphone. Hello, Doc. Mayang buntag. Ay, buntag, Doc. 25 akong edad. Tapos sakit kaya akong balikawang. Asa nang balikawang day? Kasi maayo ani, Doc. Asa nang balikawang kani sa imong kuan hawak? Kaning batang ba, Doc? Ikan sa hawak. Payon sa batang. Kuan man na siya, day, apil na siya sa lumbosacral spondylitis. Hinayi yung radyo kay magsinumbagay ni diri sa amo. Kung sa may tambalan ni, Doc? Pain reliever Okay na? Kung sa may maayong pain reliever? Silicoxib. 2 times a day. 200 milligrams. Hindi na makaano sa kidney nato, Doc. Dili man. Basta di lang ka magpaabuso. Inom lang ka mga 5 kadlaw pa yung sa 7 kadlaw. Undangon nimo, wala man siya effect yun sa imong kidney. Ang tanan ni spelling ani, Doc? Silicoxib, unsa ka? CELECOXIB. Silicoxib. CELECOXIB. Okay. Nakoy na notice sa Silicoxib may gara basig mahilig na kay mong inom aning Silicoxib ba. Kung imong i-combine ang mga ulol nga tabletas para sa high blood, nyang minom po ka og Silicoxib, mubagsak imong pulso. Gikan sa normal nga 80, 70, mubaba na siya sa 60 ba. Makuyawan ka kay muhangak po ka.
Unya urag maglisod ka ginawa, urag lisod ka inhale. So isa na siya sa bag-ong side effects sa celecoxib na gud. Yeah. Pantayan lang gud ninyo nga, dili lang mo magpanik. Muhinay ang imong pulso, muhinay imong kasing-kasing gud. So ang 091064400003 mutubag lagi ka sa lain nganong di man ko mutubag sa akong tigulang nga baya ko 64 babae matawag ko di gud ko matubag. Di ka timing nang ang kaning uban astig kayo mo kuan mo text for example mo undang kog istorya pinduton nila ang last number kasulod. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Dok, hello Dok. Unsa man ato? Kanang ay usba daw tong spelling sa silicobsid Dok? C as in Coca-Cola. E as in elephant. L as in Lorna Tolentino. E as in elephant na pod. C as in Coca-Cola na pod. O as in usang. X as in xylophone. I as in Ina Raimundo. B as in boy. Celecoxib. Kuha na. Tanawa may gala. Katong tigulang na daw siya. Karing uban dili man kasulod sa akong telepon. Matigulang na po na sila si tinta. Ano maka-timing man. Walang ba? Paastigay. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Hinay ka imong tingog, day. Hinay. Kusga. Kana. Dok, Morning. nanang basahon nga kana itong result sa akong mga lab gani Dok. Kay pasa, istoryahon sa nato ng imong sakit. Unsay sakit nimo? Kay di ko kasabot ang imong laboratory kung istorya lang ka ng laboratory nimo. Oo. Unsay sakit nimo na? Ang akong gi-complain nato sa doktor Dok, kay kana naging muhangat gani ko basta magpaspas na kog lihok, mulakaw ana. Okay, unsay imong blood pressure na? Unsay blood pressure nimo? Katong pag blood pressure sa miagi ko, amang kumautorhin nila pagkuha sa result, wala naman ko giatubang doktor ay. Ay, wala. Kasi wala. Mga nasa siguro ito nagkuhan sa result, naghatag sa kuha. Sus, Santa Cruz Digos. Kanang 150 man tayo ang pressure ato, Dok. Unya ang pulse rate, pila? Wala po ko pulso eh, Dok. Santa Cruz Digos. Unsaon mo nato na? Okay, unsa may laboratory imong gipahimo diha? Ang importante diha atong ECG lang. Ang ECG kay okay ra, Dok. Okay, so wa kay problema sa kasing-kasing. Ang imong dugo, wa kay fasting blood sugar, Naa, Dok. pila? 5.49. Dalaga maday ka. Ang Ha? dalaga pa ka. Kunya, ang kriya na ko, Dok. Ikuan mo ko sa kriya kay 76.891. Sukol pa na. Pwede pa na mo isukol ni Bakyaw. Normal pa na. Nya kay iyan man kung di pa X-rayhan bitaw po, Dok. Daghan lagi ni kaniyang laboratory ba? Unya x-ray o sa Kuan, resulta. Dok. Ang iyahang kuan dire, akong basahon, Dok, ha? Basa. Heart is normal in size. Infiltrates are noted in both lungs. Lateral CP sinuses are sharp. Nya ang iyang impression, pneumonia. Tanan naman siguro na pneumonia na kay gamay lang kaayong tubig sa baga, himuon namang pneumonia. Wala ka gaubo ka gyud. Wala, katong gi-complain sa una sa imo, katuramang napi sinus, nga mo na nga, mukha na kong tutudlan. Tapos? Nya mo kan, nagakuan mo ko ato, nagatambal. Nya mo man nagihapon karong god mubara akong tutunlan, tungod anang lima nga mo ko ato akong tutunlan sa sinus. Iundangan to nimo ako gihatag sa imong nasal spray, Drixin nasal spray. Iundangan to nimo. Nakaunta ko gamay ato, Dok, mga pila ka semana guro to sa tong gikan ko diha nya. Ako na po balik. Ibalik to kay mura gyud tambal nimo na. Walay lain. Undangin na tang ubang tambal ya. Mao ganito, Dok, na akong giingnan ang katong ilang nurse nga nganong naman ko inyong minya nga di man ko maglisod og ginawa.
Mao lagi na akong giingon. Eksaminon gyud sa ka bago ka gaag tambal dili magsalig sa laboratory. Nahi ka naman ni Dok kay labi na kung unsa gyud akong gibati ka mohangak man ko. Mao na siya. Sa tanaw gyud ako nang naagi na sa imong pulso ba. Sa tanaw na ako og kanang sa imong sinusitis. So, padayon tong Drixin nasal spray. Unya pabuta og 21 days pag human ana konsulta sa doktor. Okay. Sige. Dok, ang ba nako ning tumaron ni ang gireseta para sa uric acid o cholesterol? Taas daw. Ayaw na oy. Ang kanang sa uric lang hinuoy, inom ba? Ang ano day nagriuma na kana? Wala man po, Dok. Ayaw sa. Nya kaning unsa man meaning aning GOT gani, Dok? SGOT atay. Sa atay, yung sa maning 35, ang iyang point. Napa may 40, hantod pa man na 40, di pa na siya problema. Di magkatagtik, di kayo man ka mo singgit og siya lang way nagmahal. Bir pa day. Walay budget na, Dok. Way budget Oh, pero no. kapalit og isang kaltik na tuba. Wala, Dok, ay. Sige. Okay na. Kamong naglisod og sulod sa telepon. Pastigay ni ba? Pastigay. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wapod. Pastigay gid siya may gala. Kamong mga sige mangluod nga di daw tubagon. Alangan kay mutingog man inyong cellphone dire. Unya, naga-istorya pa ko, di man na dawaton sa akong message. Kamo man ay kuan ang telephone operator. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Dok? Kusga gamay tingog. Dok, morning. Morning. Dok, kung saan may tambal magkalibang? Kisa man nagkalibang ikaw? Kapila ng kalibang sukad ganyan buntag sa'yo? Gabi katulo niya, karong buntag, kaduha. Kung sa'y color sa imong tae? Yellow lang. Walay tubig? Kanang, naasya dyan lang nga tubig. So, di gid ingon nga magsirit. Tapos sakit imong tiyan pag gumadlibang? Dili man. Walay sakit? Wala ko'y Dili. hilab sa di pa ka malibang? Walay hilab? Wala hilab. Okay. Ang tambal ni mo dahil ciprofloxacin. Kaya ni mo? Unsa sir? Unsa Dok? Ciprofloxacin. Flusaxil. Na Santa Cruz. C-O P-R-O F-L-O F as in flower. F-L-O X-A-C-I-N. Kung di po ito kapalit na day kay kinala magkasita. Basta kung makaduol ka o ka ng amiga ni mong pharmacist, ciprofloxacin, 500 milligrams to 3 times a day. Tulog adlaw. Thank you, Dok. Sige. 0920-214-1655-51-year-old babae. Pwede ko mo inom remifemin kay mag-init, lawas, taod-taod, singot. Okay. Kung wala ka nagainom o mga uban nga para sa mattress, mga pills, anak, basig nagainom pa ka anak, undang ito. Remifemin lang yung imong inomon 2 times a day. Kay menopausal syndrome na siya dahil. Sabot na nagawala na ang estrogen sa imong lawas, mao na siya nga manginit imong lawas, maski dili ka kita gwapo. So, sintomas gina sa mga tiguang. Wang tiguang nga dalaga pa. Aw, di Huwag ni sakas langit di ay. Dahil pa na ako'y nadunduan may gala kay puro mga tutoy ako gioperahan karon ba. Kadaganan sa gioperahan ako karon mga tutoy ba. Kanang huwag mga anak. Wala kagi o kanang mga dalaga ba. So, delikado gyud na kung mag-sis, magbukol ang iyong tutoy. Kawa mo kaagi kun ba. Di sakas langit. Kung waga na mo magpa-check up gyud na inyong tutoy. Para sure lang yun ba? Pag sure yun. Hello, good morning, cellphone. Atay 5 minutes. Hello, good morning, cellphone. Hello. Yes, unsay ato dai? Hello, good morning. Morning. Hello.
Kusga, gamay, tingog, kusga. Kana. Oh, kusga gyud day. Unsay pangutana day? Hello, good morning, Doc. Morning. Ako to, Doc. 64 years old, Doc. Unsa daw to? Oh. Ako itong nag-say 64 years old na ko, Doc. Ako, Doc, unsa ang normal day sa hemoglobin gani, Doc? Sa babae 12. Sa lalaki 14. Ay, na-admit magud ko, Doc, atong niaging simana. Unya. Tapos, agin ako ang tanang laboratory, Doc, na okay man daw. Ang findings nila kay pneumonia daw ko. Tapos, 5 days ko sa hospital, pagawas na ako, lain man gyapon akong paminaw, Doc. So, ibalik ko sa doktor, noon na ako'y diabetes. Unya. Control ba saan akong diabetes sugar, tapos mabalik na po. Pagbalik na ko sa akong doktor, gi-refer ko niya o kanang hematologist gani, Doc. O niya. Pag meron niya sa ko, ang akong hemoglobin is 96. O ingon niya, baba daw. Tapos? So, pagkasunod ako balik, nag-CBC ko, nag-77 na lang po. Uy. Tapos? Moto ingon niya, Doc, nga, abunuhan daw ko og dugo. Tapos? Okay. Okay na siya, Doc. Kain pa. Nagpa-examine kag sa imong kidney, day? Ano, Doc? Nagpa-ultrasound na full hold up, nagpa-8 to the 8 po. Tanang laboratory, Doc. Creatinine. Pilay imong creatinine. Ang creatinine, 96. Wow. Naay laing problema nimo day. Unsa gigibati nimo day? Wala man ka nagsulti sa imong chief complaint. Unsay sakit nimo? Unsay gibati gyud nimo before ka niadto sa doktor? Ayay. Wa. Sorry, my gala. Ang radyo gyud ninyo palungon. So wa tay panahon, my gala. Katong istorya na ko sa tuog, pamina mo, ang medisina will take longer to prove nga effective siya. Una-una lang yun ninyo. Kung unsay suggestion nga madungog ninyo, mabasa ninyo, ayaw tuo diretso. Kay kami gani mga doktor, maglibo gani mo samot na maglibo gani mi samot nagyud. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.